Ikapila naman ka gimukbang. Murag, di na mayap. Asa man kaganahan imukbang sa sala o sa kwarto? Sa kwarto. Kasi pangalan na to, Dol. Ikay ra. Taga-asa man ka. Tibuga. Ikapila naman ka gimukbang. Unsa ka mukbang? Ang mukbang mo, yan ang ginakaon ka ba? Gago! Ako ma-ex, o ako ang foreigner. Ano kay foreigner? Oo. Siya the foreigner, dako gamay. Dako, siyempre. Sana all. Asa man kaganahan mo imukbang sa sala o sa kwarto? Kwarto dapat. O saan nga ka ng mukbang gikan sa TL pa doon sa ulo? Ay, klaro, anak. Amay ka dapita sa imong lawas ganahan ni mukbang. Wala ka diya. Ay, katong tinaguan. Ninya. Gasa man ka. Tagalinamon, Pines. Ikapila na ka ni gimukbang. Mukbang? Oh! Ikapila na ka gimukbang. Ikataga na, Ikalangan. O sige, amang kaganahan imukbang sa kwarto o sa sala. Pariya na. Nakasulan na po rin kayo sa sala. Pambot lang. Pareha na lang. Amang kaganahan imukbang sa TL padulong sa ulo or unsa? Ulo, padulong sa TL. Lala. Ano siya pangalan na to, Dol? April Jane. Taga-asa man ka? Taga Suarez. Suarez, please. Ano ito, man? Taga Suarez, please. Ikapila na ka gimukbang. Ay, duwara. Amang kaganahan imukbang sa gikan sa taas padulong sa baba. Ngayon mo na pinakmukbang na kaon. O saan ka pa ubos? Tagasa. Asa man kaganahan imukbang? Sa kwarto o sa kuwan? Sala? Mukbang, abi na kaon ra na. O kaon gani? Pero nga nang mabot man sa kwarto sa ala kalargo. Asa ka largo? Oh, yes. No, sala ram de largo. Kasi pangalan na to, Dol? May. Asa man ka? Taga Samburon. Ikapila naman ka gimukbang. Ganda. Ikapila ka gimukbang. Hindi naman mahirap. Asa man ka gimukbang sa sala o sa kwarto? Sa kwarto. Yeah, boy. Sige na sa sala, di ka na sa sala. Talagsara. Talagsara. Pag mukbang sa imo, asa man gasugod? Sa taas o ubos? Taas. Madulong na sa kuko, no? Oo. Sana all. Sa kuko. Ano naman sila pala pa? Pag mukbang sa imo, unsay na sa mukbang? Pati mo. Buti man na. Ano, unsay tingog na lang sa mukbang? Dolo sa pangalan nito, Dol. Florami Akot. Asa man ka? Taga Diri Bliss. Ikapila naman ka gimukbang. Ang say mukbang. Mukbang, gikaon ka ba? Gikaon? Uy, wala. Ikapila man ka gikaon, gimukbang. Wala, uy, gabi na. Oh! Hoy, ever since wala yung gimukbang. Ay. Murag. Di na mayap. Dili na gini ihap. Pinala. Charot, dili lang. Dili. Kadraw kayo, uy. Mga Sorry. mutan ako, asa man kaganahan imukbang sa sala o sa kwarto? Sa kwarto. Gwapo mo tong kwarto no kay walay makakita. Walay makakita. Tas when sound trip, babuang. Matanga, uy. Wala diyan siya kasulay pero turon ni gawas. Shout out kasi gusto ni mo shout out. Shout out sa kumama. Hawa ko na nangin. Ako diskuhan. Shout out sa kong lalab. Ang mga BFF, tara o. Shout out ako kong ex, Achor. Agi ka nasakitan. Shout out ako mga si Gretel. Shout out ka sa akong barkada nga si Ninya Jane, Josephine, Jasmine, John Knight, Romeo, and sa isa galing. Juliet. Si Juliet. Tanan diri og ang BYO nga akong president, treasurer og ang akong pinakagwapa nga sekretary diri sa Bliss. Kasi nakilistahan niya ba? Isulat.